Unsay kulatahan? Karibal ko na. Bullshit ni nga igatan eh! Let's go! Dali, babe. Dali ba? Sabak ba? Sabak ko? Oo, sabak. Wala problema. Kasi di makita ha? Wala lagi. Kita na doon. Telepono. Sa. Ayaw kay kung kanasa kay dalaga pa. Babe, siksi kay kalamig ikaw. Oh, Tsuk ka diya, chawi. Uy! oh, sure kay babe. Promise babe, sure kay ko babe. Wa kayo ya ba? Wala ko uyab karon. Tuara, nigawas na pud ang pagabakla ba? Hoy bakla! Ako sa una, panahon sa Marawi, armalet akong ginadala. Sundalo man ko. Mo ba Sarge? Mo ba Sarge? Magatik-atik pa jud. Nagunsa na po ka dire. Ganina ra ko na ni diri ba? Klaro kay mong kaigat. Respeto sa kuwatan ha. Wa ka respeto sa kuwa ba basta hinaikan ti karon. Sus, respeto. Nagigat-igat man gani ka basta na ako. Uy, mo ni mo anak Sarge? Mauna kong anak. Hasta si bata murag kulang sa bunyag ba. Hoy tisoy, patisoy kay ka, pero mamayutay di ay. Uy, ay pag-ana, tulion di karon. Lala, sa ano ko eh. Tuloy naman ang tawon ko. Banta lang ang tawhana ka, balikan ti ka. Mga kawatan, chismosa, libakira. Di jud mo malangit. Ako di ko hubog. Paring Mario, Hapak ko ni ron. Paring Mario, ayaw, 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 makasala ka na. Paring Mario, ayaw, ayaw, makasala ka na. Babe, pasis ako babe, kay mag-shot pa mi sa akong barkada ba. Uy, pag-amping ha. Update lang. Way problema na babe, pasis ako. Kagwapo dyan sa akong baby. Wow. Mario, Diwindi mangguro di oh. palahubog naman kay ka. Wadyo gyapon ka na bag-o ba? Hoy, ayaw pag inaana ha. Glasgow. Wala man day tuba di ay. Gusto kag tuba? Uya. Nakakaikatag dira. O tagaan ti kag tuba. Basta kulatahan ang tong uyab sa akong amahan. Aw. Kulata ra man di ay. Pre. Unya pre, pasis ako pre. Pre. Hubog oh, hubog ba? Kol! Kana akong gipukulata ko lo. Asa man. Patay! Kulatahan yun yung patisoy ron. Na, duula ko kana. Nga nag-awat na ng duha. Awa bakla. Kulatahan yun ay mong laki ron. Unsay kulatahan? Karibal ko na. Unsay karibal? Muta ni mo oy. Bullshit ni nga igatan eh. Gwapo kay ka ay.